Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Makalagot. Hangtod karon. Wa pagid mo alis, Justine. Relax lang. Naunsa man ka? Ugma na lang sa sudyae. Pangitao ng ebidensya. Ambot. Ambot ko noon sa kaya akong mabuhat. Kung ilisan ko ni Justine og laing babae. Mupatay ka? Makapatay gitingali ko. Oh. Niya na si Justine. Miabot na gyud. Relax lang. Una ang pagpangitag ebidensya. Una ka mangisog, Mara. Maningkamot ko. Kana gyud. Maningkamot ka. Good evening, Mara. Kati. Mula na ko sudo. Wa man lang mo kiss. Lakaw dayon. Sunda siya. Paniti ang lihok. Ayaw una, pagawa sa imong mga pagduda ha. Pangutana lang sa angang ipangutana sa partner nga dugay mo abot. Okay. Masakan ako. Okay, sige. Sunda na siya. Excuse me. Okay. Kana, Mara. Mangita kagis mga ebidensya nga akong gibutang kang Justin. Ati Alice, makabawas ka na gyud sa mga taong mipasakit nimo. May mga kinumpra sa kilid sa lamisang ginangkuran nila ni Mara o Kati. Klaro ngayon nga kinumpra ko nung ito ni Kati. Nganong karon pa magkamoabot? Diba nga 30 minutos man ang atong sabot? O kinahanglang ni anak ka sa beach house? Traffic pengon din eh. Mao ba? Unsa man, makaon ka na? Padala ti kag dinner din sa tong kwarto. No, ako rin muna para makaon. Ano ba na natong hidaanan? Magilis lang una ko. Buntag na mati ay. Malinawon pa man sa kwarto nilang Justin ug Mara. Karon ang adlaw. Ang sinugdanan sa tanang kasakitan ni Mara. Way sukod sa baos. Batiun mo ang gibati sa kong maguwang Mara. Di arang hinubuan gabi. Maayo kinatog pa si Justin. Unsa man niya siyang kwilyo? Lama sa lipstick. Babay kiti iyang kauban gabi. Babay! Kisam sa kani babayana. Panuway. Kinahalang mailahan ko ang kabit ni Justin. Magawas na ako. Kimura kong mabungog sa kasuko. Kathy! Yes. May mo pagmanood sa iyong kwarto. Oh, sure. Wanam din sa kong tupat si Mara. Maginibayhan na pa ingon. Ano sa iyo magini siyang bangon? Kathy! Hustogin ko sa akong pagduda. May kabit si Justin! Oh my God. May ebidensya ka? Oo, doon na.
Niya siyang kwilyo ang puha kayo nga lipstick. Wow, ha? So, hilig og red nga lipstick ang kabit ni Justin. Kayog yung... Ah! Panuway! Panuway! Kinahalamaylan ako ni Bayana. Tabangi ko, Kathy. Magpatabang ka na ko? Oh, please. Tabangi ko nga mailan ng kabit ni Justin. Ato ba nga sa si Justin? Patubaga siya kung nganong dunay lipstick sa kwelyos iyang polo. Haim do kong pulo, Dre. Hindi nihira mo ito na ako ibutang. Mara, ganong naman na ni mo akong pulo nga inubo na ko. Ano nangita ka ini? Imo ning isol ubog usab. Ha? Waman, kuwan. Naibong lang ko kung anong nawaan na Dre sa sofa. Nahibong lang ka? Or nahadlo ka nga mabuking si mong kabuang? Saan mo sa ng drama ni mo? Dili ni drama, Justin! Tungod kay kinahanglang tubagon ko nimo kung nganong may laman sa lipstick kining kwelyo si mong polo! Ambiyo na, Mara. Ayaw na kong hasulan ang imong pangabubho nga wa sa lugar. Wa sa lugar? Pwesto bag ako! Kang kinsa ni nga lipstick sa ilawom si mong kwelyo! Kinsay mikis ni mo sa liog? Kinsa! Mara, mahimo pag di lang na ni Budakon ang isyu bahin na ng mga lipstick? Di ka buang nga lang ko sa kong kailangan akong nasugatan gahapon. O na, O kinsa man imo kaila, Justin? Hatagi ko sa hustungan. Robert. Apelyido. Robert Ramos. Taga-diin na. Oh, pita. Mura namang kagpulis noon. Si Pangutana. Kinsay kabet nimo? Ikaw! Ako? Nganlan na ako ni mong kabet? Kay unsam di kasi mong tanaw. Asawa ka? Buhiin ang kamuto! Kinahanglan ka mao kang mulugar, Mara. Dili ka mahimong mga bubho nga labaw pa sa asawa tungod kay dili ka asawa. Basi nalimot ka. Gawa pa maanal nga mo kasal ni Alice. O kiwa pa ni maanular. Nagtuo kang makayuniyano ka lang sa pagloob na ko? Ha, Justin? Pwes nasayop ka! Tungod kay lahi ko sa tanang kabet! Oh. Gibubo na ako tanan diha nimo. Ang akong kasing-kasing, ang akong panahon, ug ang akong huna-huna, ang akong kwarta. Hangtod ang akong inahan, wa na nako matiman tungod nimo. Wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingong tungod kay ikaw. Ikaw ang tanan para nako. Busa. Kung nagtuo ka nga parihas ko sa ubang kabit ka mo atras lang dayon, pues nasayop ka. Kinilay itatak si mong utok. Ako ka lang. Mamatay si bisan kinsa nga mo ilog ni mo gikan ako. Kinahanglan di siya may paw. Gagangkati ka ng lipstick. Nasa kong pulo. Gusto, Mickey si Cathy na ako gabi. Sa akong liyok. Wala nga nagka-lipstick ng akong pulo. Panuway. Gubot na ni. Nahibawan ako si Kinsan eh. Oh, Myra. Mahimong busod. Sure. Dali, sir. Kumusta naman mo? Ako sing nasagpaan. May ba? Nga na di ay. O sa may iyang gitubag sa gayang imo siyang gipangutan na bahin sa lipstick. Gibinuangan lang ko na siya siyang amigo nga ginganlan og Robert Ramos. Uy, kakuyaw sa kong kumidyahag, wait. Makaguba magrelasyon. Nya, nito usad ka. Wa. Nahibaw ko nga dulag yun siya gikabuangan. Mabasa nila ko siyang lihok og sinultihan. Mau pa? Kaya nga no di ay, unsa may kausapan sa lihok ni Justin? Basta, nausap siya. Mura bag di na siya wa isulti na ako. Mau pa?
Aw, di man gid na isulti kung may kabit ka. Lisod sad kaayong paangkunon ang mga taong nangabit, uy. Bisag panitan ba na nimo, di na mo angkon. Basta lagi, pangitaon ko ginay ang kabit. O kung imo nang mailhan ang iyang kabiton sa may buhaton nimo. Oh, mangambot lang ko. Pero, nama ko'y pistola pirmi sa bag. Aw, mabuak yun ang o inimbayhana. Ha? Ang kabit ni Justin ang imong bukan sa o? Oh, waslan man. Ako lang si Justin. Ako lang siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!